Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, mag-upload na sad ko karon sa Palamay Drama Compilation Part 163. Sundan na sa natog upload mga listeners. Ug naday ko hanyo sa inyo mga listeners. Kinasingkasi na akong paghanyo sa inyo. Atong mga mubo ug ads mga listeners. Pwede ba nga dili lang yung skip mga listeners? May na lang jud no nga na ko'y mabawi sa akong hinaguan. Ako jud ipasalig sa inyo mga listeners na magpadayon jud ko upload maski sakit sa ulo nga mag-edit. Padayon na jud ko mga listeners, dili jud ko mo undang sa pag-edit sa Palamay Drama o kana magpadayon jud ko o mao na say akong hangyo sa inyo mga listeners katong mga mugbo lang ads. Naot nga dili lang ninyo i-skip mga listeners no. Dako na kay nagtabang sa kuha. Support lang po sa ako ang channel mga listeners na usahay man gud kay sakit sakit kay akong ulo sa pag-edit sige tutok sa cellphone nga wa ta kabalo ba di na to mataga ng panahon man lang pud nga makabawi-bawi ta sa atong gihaguan o kana mga listeners hangyo lang tamo nga kato mga bugbo mga ads hinaot nga dili lang po ninyo i-skip mga listeners no. Dako na kayo ng tabang sa kuha mga listeners. O karon mag-upload na sad ta sa ato ang part 163. Nakaabot na jud ta mga listeners o kana tungod sa inyo ha. Nagapadayon jud ta. Isa jud mo nagapadasig sa akong listeners. O kini akong i-upload karon malingaw jud mo ani mga listeners no. Kini atong drama lingaw-lingaw lang jud ni siya. O magbasa ko sa mga comments mga listeners para sa type pang info vlog. Ang first comment na to si Ma'am Delsam 99. Maayong buntag Sir Idol. Happy Valentine's to you and family. Padayon lang. God bless you always. Daghang salamat sa imo Ma'am Delsam 99. Isa jud ka nakapadasig sa ako Ma'am na magpadayon ko maski sakit sa ulo. Padayon jud ta Ma'am nga ako nga paglingaw lang jud sa inyo ha. O kana dili jud walo jud tay undangay. Padayon jud ko. O salamat kay sa imong kanunay nga pag-comment Ma'am Delsam 99 nga naajud ka. Mao jud nay nakapadasig sa ako nasa tay mabasa sa atong pag-intro vlog. Usbon ako Ma'am Delsam 99. Salamat kay sa imong kanunay nga pagsuporta. Si Bernadette Larsi, Kalami Idol, swak kayo sa Valentine's, hashtag Ninduta Damaha Idol. Daghang salamat sad sa imo ada Bernadette Larsi. Si Oscar Abaydog, Happy Valentine's Idol. Kami nga way uyab minaw lang pala may drama. Labaw pa ni sa nag-hotel dol. Og salamat kayo, God bless dol. Tinuod jud kano kay kini atong gi-upload katong pang Valentine's Day. Grabe ka mga eksena no. Nindot kay ito paminawon. Labi na katong ikaduha nga drama nindot kay ito Oscar Abaydog. Wala dun to sa high blood. O salamat sa imo ada Oscar Abaydog. Si Barbie Casdi, kalingaw. Salamat sa imo Barbie Casdi. Hilda Asuncion, salamat sa new upload Idol. Daghang salamat po sa imo Hilda. Si La Arnie Vidal, thank you Idol. Daghang salamat sa imo La Arnie Vidal. Ginny BT, lipay kayo may Idol sa lingaw ni mga drama. Daghang salamat Ginny BT. Si Elvira Nancy, pastilan kayo nga drama Idol. Gisi baba, kinatawa na mo Idol. Tinood yun no, lingaw kayo na itong drama. Si Ixil Kandi, more pala may drama pa Idol. Daghang salamat Ixil. Si Jenaline Saros, lingaw ka katawa. Akong agaw nga ba Idol, shout out me. Salamat Jenaline Saros, sa inyong igagaw dia, ang agapaminaw. Si Lindsay Arnel, Lindot Idol, regards lang mi Idol, Happy Valentine's. Dagan salamat si Moda, Lindsay Arnel. Si kaduang comment ni Elvira Nancy, salamat Idol sa magandang drama. Salamat si Moda, pag-usap. Rosemary Princess, very entertaining. Dagan salamat si mga Rosemary. Si Lina Buna, funny daw. Salamat si mga Lina Buna. Si Ginny BT, kaduang comment. Salamat Idol, kini among giwat nga drama. Salamat jud sa imo ada Ginny BT. Si Karin Baroy, thank you Sir Idol sa padayon nga pag-upload o paglingaw kanamo. Daghan kayong salamat. Salamat jud sa imo Ma'am Karin.
Si Judith Sakia, maglaway-laway na sa tamuan ni Idol. Pirmi, mingawar ba kay Iyab, malingaw kay ko sa Palamay Drama Idol. Thank you. Thank you po sa imong ma'am Judith Sakia. Ug mga to mga listeners, ato ang tanan ga comment ug atong gibasa karon sa atong part 163 ug ato na sugdan ato ang Palamay Drama Compilation part 163. Ako si Magda. Ginaingon, ang tao nga masuko tungod kay bangka o misultira ka sa tinuod. Mao kadtong tao nga nayo nga napuno sa mga bakak. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikalimutan. Unsa man, naluto na nang gisugba nimong baboy, Luis. Kay nanay daghang nagpaabot ana. Gutom na kuno sila. Hapit na ni. Balihon na ako, Magda. Ay na, ayaw na lang nagbaliha, uy. Uy, di mahimo eh. Pagkano na maghilaw ang atong mga customers kananan? Igna sa dito, nga mga 10 minutes. Luto na ni. Oy, dugay ba din may makakaon ini kay 10 minutos pa man di ay? Ay, balihon naman lang to, Henry. Unsa guni inyong negosyo nga mag-antos pa po ninyo ang mga customer? Uy, paninra mo oy! Unsa? Pasirad-an ni mo ning among kananan, Henry? Uy, si kinsa ka man gud nga mosulti ka ana, ha? Kahilas gud nimo. Langayan kayo mo sa inyong mga sudan, oy. Gutom na ko! Hoy, kung gigutom na ka, balhin og laing kananan. Kay wa ko mamugos nimo nga anhi ka mukaon dinhi. Giabog ko ni mo, Magda? Ay labaw pas giabog. Sabi ka, Magda, mga abog mga customers. Customers ba, oy? Kinsa man po tos, Henry ba? Maayo magsuki to na tong tawhana. Uy. Maayo ng prangkahan. Magkuhan ta customers ng imong pagkaprangka. Ang kay di man makasabot. Giingnan bitang 10 minutos na lang ang sinugbang baboy. Di mo tuo. Ha? Giingnan pa man hinuon ko nga ipasira ning kananan ta. Uy, unsa? Kahanggaw tawa na. Hanggaw mo lang. Pilahalin na turong adlaw, Magda. Sa Ismail. Uy, nagkano magkada ko itong kita, no? Kada adlaw nagsaka. Oo, kay gipunan man natog laing putahe. Naghamangitag larang o tinuwa, alam nagbuntag. Ay, may maglarang tag, magsugbas na da. Oh, sige, atong suwayan. Ugma, mangumpra tag dindot nga mga isda sa pasil. Ug magtuwa og larang ta. Lami ang larang da! Lami, oy! Lami. Kisa luto ni Magda. Isa may luto ini. Ay, kinsa pa? Buto ni. Ako! Di si Bay Luis. Dili, oy. Ako rin nagluto og nagtimpla ng larang og tinuwa. Lami. Luis, yak buto ni Luis. Uy, lami! Uy, lami! Si hindi, buga. Lami ang sudan Buga ninyo! tawana, oy. Oy, kinsa to? Oy, Henry, hubog na sila. Ay. Unsa to yang gisulti? Anong anak mo? Way lami ang among mga tinda nga mga sudan. Walay lami! Pasag din na si hindi, pasag din na. Hubog na. Gawal pa saba. Di na siya tuwas mga tao. Ah, unsay pasagdan? Dili na mahimo, Luis. Duolon ko siya. Way lami! Way lami! Unsay way lami, Henry? Magda! Doo lagi ka! Unsay way lami? Ikaw, good! Wa man kay lami, itiguang naman ka! Ah, dili ako imong gipasabot nga way lami. Kundi ang among mga sudan. Aw, kabati di ay ka! Anong nangutana ba man ka? Bebe, uspa tong imong gisinggit ganina. Balik ka! Way lami! Ang inyong tindang sudan! Ah! Oy, hala, si Henry na kuyapan. Maogyod ka magdada. Bisag unsaon ka. Pertigin mong batiag batasan day. Ay, sagdi lang kog batig batasan. Kay nahibaw man kong bati kog batasan. Ikaw, Josefa, nahibaw ka nga bati sad kag batasan. Hilas! O, hilasan. mong manulti na. O, hilasan gyud ka kay naigo ka man. Bayran ni mong dakong kantidad ang nasamad nga o sa kumbana magda. Dako yung kantidad. Hala no. O sa wala no? O sa may gusto nimo, di ka mo hatag? O ikiha na lang taka. O, ikiha. Ang saan ni kentanga noon? Nabtan mo kag sumon gikan sa barangay hall. Lagi, oy. Stress naman hinuon ko ini da.
Ayaw ka stress kay nakasama ko ka. Kung pa niyo bunalig ka ha ang os bana ni Josefa nga si Henry, di ito mabot sa punto nga ikiha kang Josefa? Ingna lang gyud nga suya gyud kaayo na nako si Josefa. Uy, kaya nga naman ko no? Ikaw man gyud nakaingon ini ba? Hala no! Nga no ako muna yung nakaingon noon? Kung wa ko nimo himo ang asawa, kung wa pa ko nimo pakasli, dili masilag og magdumot og masuya nako si Josefa. Uy, kaya nga no lagi taon? Nga no ako may mo doon sa bungbong hawa na kayo kasibugan? Pamati, sa batanon patagod, mabdos na si Josefa. Oh. Og ikaw ang iyang gibaniog sa mga katawhan ning atong dapit nga ikaw ang amahan. Siya untay imong gipakaslan og dili ako. Nanay gon! Ako isang pagkaslan nga, dili ba kayo mas iyang gisabak? Kadako kag katawas, nakatujak ni Josefa sa? Speaking of turjak, Magda, turjak mo ta. Paghilom di oy. Pagbudbud ang imo Luis. Di ka pa turjak Magda niya. Natugad yan, nagbilangkad ka. Baya, kita ba yung bas buhayang ganun? Mura pagngipunan, napay ngipon. Di. Hinulon. Ha? Hinulon ang ipapit sa lubi. Be? Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Naghagog pero yago. Lame. Hindi ka nagkapasawa. Nagkilanting na. Basta motor jacket ko. I-sure jud ha nga kahuman ka. Bakit kayo pumunod kay king kabawi ah? Pumunod kay king kabawi ah. Mata ka dahil. Togo oy. Pero nakabantay mo nga gikilikiti ni mo ang pasas. Nakamata. Awa-awa na yawa bumubayo. Anong pagapong kayo? Ni Pio, yung naginang mata niyo mo dahil. Anong kabawi? Ani bawi na. Nibalik na upo. Nibalik na upo. Ikaw ba naghanas mong tambi oy? Sige na, dugaya sa nimo. Sige na, Luis. Jack na ta, Luis. Nagribiri dahil. Ikaw ba, mayo gid ka ano? Bisag wa bi ako sa kuno kay na-stress ko sa sumon. Mas maayo pag ito may mag-turjak na lang ta. Amian pa ta. Go! Luis, no. Sige pa na yun. Usay lupa. Uy, ngano ka? Ah? Uy, hala. Uy, ngano ka? Hala. Ihunong manggod ka. Ayaw hunong, uy, Luis. Paong man. Sa may napaw. Ako pulisin. Unsa? Sige. Ayaw pagbangon. May kuhaon lang ko sa kusina. Magda, dugaya ni mong nabaligod. Magda! Oh, di anak ko, Luis. May mong gikuas kusina ba? Kini. Oh, paliya? Saan mo na yung paliya? Ni apa ko'y laing da. Straw? Igot? Usa may mong gamitan na? Laki-laki anak ko ng imuha, Luis. Hindi naman na mo barog. Ilaki-laki ko ning paliya o higtan ako sa straw. Bebe, laki-laki anak ko. Ayaw paglihok ha. Kapait big resulta ini day. Ayaw pagsigiglihok. Hala no? Ni barong tuurang kuwaw. O diba ni barog no? Gilaki-laki ang rana anak ko. Sige na, continue na ta. Pait man ni day, oy. Hala no? Abi ko pwede nagtaong. May mo sa din paliya. Ay, mas nindot ang paliya kay gahion kaysa sa taong. Sige na, sige na. Uy. Romansahan ako. Romansahon sa kita. Magromansahay tag duha. Sige, sige. Sige na, kay in the mood pa kaayo ko. Ay, mahala na lang ng sumon. Uy, sige na, Luis. Oh, paliya. Paliya rin isaligan. Paliya rin isaligan. Wala. Malakta ni sila. Okay. Gilaki-lakian na nako ang kang Luis. Kay dili naman mo barog. Aron mapadayon ang amalipay isip magtiayon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Roman. Inengon, tuoy lang ko niya. Apan ikaw gyud ang matuod na kong gihigugma.
Morning nahitabo sa kong kinabuhi nga, dili na ko may kalimtan. Murag, mahapunan yun taog abot sa inyong probinsya, Reda. Oy, dong, 2 ka oras manggod hapit ang traffic. Uy, ito, nagian na to. Katong mga sakyanan ba lagi. kay nagpangka. Mao. Aligre na ron sa inyo, day. Basta fiesta ro ba sa inyong probinsya, daghang kalingawan. Ato na ta sa bahay, uy. Kay naa ang duha na ako ka mga igsuon nga nagtrabaho sa Manila. Di na to sila biyan-biyan. Arwin, kanang matagbaw ta ba? Di lang taman mga kalingawan para na ang banding ba? Atong anak mo si Junior, perting tugaw. Tanawa. Iniabot mo na to sa probinsya, magkiat ginagmaayo, makigduwa na siya mga ikagaw dito. Malipay gyud ko basta moabot na ang pista dinis ato Delia kay magkatapok magyud ang tanan. Maugit ngay kay ang tanan ako mga igsuon di kag Manila mamauli man gyud. Ay anak kining sinura ba nga imong amiga? Okay nga naman Nora nay. Luoy kaayo ron ang iyang kahimtang uban sa duha niya ka anak nga mga gagmay pa. Kay ang iyang banang nga si Basti nangapit ug gipiyaan gyud ang iyang pamilya. Ni kuyog si Basti sa iyang kabit ug wa na gyud pakita pa hangtod karong panahon na. Hala, unsa gudi ay kaluoy ang Nora no? Kaluoy sa kong amiga. Ay, man si Delia na eh. Nawauli naman tanan na itong bisita, pero amag na ako makita si Delia. Ay ito sa bahay ni Nora nga iyang amiga naghatudok sudan. Gipyaan si Nora sa iyang bana kay nakigtaban kiniglaing babae. Uy, si Nora nga amiga ni Delia? Gibiyaan sa iyong bana? Kagwapa ni Nora, niya gibiyaan og bana? Ambot lang atong Baste, oy. Gwapa ug buutan man untas Nora apan. Ano kahang nakigtaban man siya glaing laki? Salamat sa gihatod nimong sudan day Delia. Nabusugin taon ang duha ko ka anak. Yes, taon taron pero wag yun mihikay. Ay naunsa man sa taon ng bana ni mo eh. Wag sa kaluoy ninyo no. Gipalapit niya ang iyang biga. Sagdi lang day. Malimtan ko ra siya sa kadugayan. Sa sunod adlaw, matukog syudad. Doon ay mo pasud akong tindira sa dakong kananan. Ug ako lang una ibili ng akong gagmayng mga anak sa akong edad. Asa man dapita sa syudad mo muadto? Kay basig duol na sa amo. Aron basad magkakita ka dito permi ba? Asa dapita sa syudad ka muadto? Ug asa man sa kamo istar ha? Nagkita mo si mong amiga sa iyang gistaran? Oy dong, timing man sad nga duol na sa ato ang iyang giistaran. Masakay ra man sa tricycle. Gamay pa taon siya sildo eh. Igo ra gyud nga makapadasya sa duha niya ka mga anak sa probinsya. Kaluoy tao na nang imong amiga eh. Ah, kining dong. Mananghid ay ko nimo ba sa sunod adlaw mularga ko sa Manila kay kasal sa akong pag-umangkwen. Ay, okay ra di eh. Kanusa man sa ka mabalik sa ato ha? Day Delia? Ay, salamat. Kaya natod na ako si Junior sa ilang papa. Ay, mau-relax ako diyot sa bayo eh. Una kong balik sa opisina. Nanangid naman nung kuhuman sa paniod to nga. Mubalik din ko dito. Doon na ako sa amo. Uy, yun na. Doon na may babae nga nagbarog tungod sa Mumbai. Kinsa man ang... Uy, hala. Nakainlaw mo ko ng bayana. Maayo! Day Delia! Ayo! Daoy wa may tao. Huwag yung ka ni Baya ang giingon at itong akong gipangutanaan. Day, Nora? Ay! Day! Uy, ikaw lagi! Yam lagi sa amo, Day! Roman? Oh! Ikaw? Ay, salamat kaniya ka! Salamat kaayo! Salamat sa imong pagpadayon ako, Roman. Wa dayron sa inyo si Day Delia? Oh, lagi Day. Ito, as Manila taon. Kay kasal mas iyang pag-umangkon. Sa sunod sunod si Mana pa taon tumauli eh. Mingaw na kay ko niya gani. Gimingaw, lagi kong jerjer atong bayana. Ay. Ala no? Maayo pa ka. Ha? Kay pila ka adlaw ra nga wa sa imong kiliran ng imong asawa. Ako gyud kay wa nagig ko'y bana nga mugakos og mo charger na ako. Oh.
Oo, no? Lami ang lawas ni Nora, eh. Bugdong kikatubangan. Roman, nialagi ko kay may ihangyo ko. Oh, sa may hangyo na ako, ha? Sige lang, hangyo lang. Manghuam unta ko og 5,000 kay akong ipada sa probinsya kay gipanghilantan ko no ang duha ko ka anak. Ay, kana na dayo. Okay kayo, eh. Wala problema na ako. Hatagan ti ka. Sa sunod adlaw lang ti kailisan kay sa sunod adlaw kun sweldohan ako sa akong amo og pahuamon pud ko niya og 10,000, ilisan talang ka sa sunod adlaw dong Roman. Oh, mau ba? Gimingaw na kag-jirjir? O kajirjirong ka sa amiga sa imo asawa? Lagi ba, eh? Alo, ay ramasag ko niya, eh. Kay dugay na sa kuno siya nga. Wa na makajirjir ba? Gwapa man ka na siya. Oo. Pero nganong gibiyaan man siya sa iyang bana? Ay, Gwapa man ka? Mao lagi na. Gwapa. Pero ambot sa iyang bana unsay nakaon na to. Pas laki ako pa. Lamigi kay sa jirjiro, eh. Samot na nga to, pas Manila nga akong asawa. Gimingaw na kong humulda. Murag gibati ko nga magkasumpay yun ang duha ninyo katinaay da. Ano so? Oo, sumpay na kayo karon. Kini lang ang ikasulti ko ni mga Roman. Kung bada pa og likay, no? Ay likay lang yun, ha? Kay dakong sa Diyos ang paglimbong sa atong asawa. Mauna. Unya pa, lami naman kayo. Sa lindot na dami. Basta kay gitambagan ta ka. Sa husto nga pagkatambag. Kung musupa ka mangyol, imo na ka ng tulubagon nga tos kay tasan. Oh, pausting. Ay, nabot lagi ko. Paitay bining watay asawa. Oy, nga ulion. Ay, lami na ba tayo jir-jir na bita. Bay Roman! Rapido! Oy, Bay Tomas! Ikaw mong guday na. Bay Roman! Oh, bay. Saya to. Tuwa sa inyong padung, bay. Ang toy pa doon, bay. Ang amiga si mong asawa ba? Katong naib ka ni mo. Ha? Ubu arbag blouse niya, taas kay short. Ang blouse na lasog siya. Kita kay puso, bay. Bada piting, rabakan short, bay. Bada. Mo ba? Labi at rujako lagi ako, bay. Bay Tomas! Uy! Mura, unsay buti pa sa buti ni? Nagubog mo kukastanan ni mo sapot sa akong atubangan, ha? Wa ko matagi sa akong amo sa gisaan niyang kwarta. Mao nga, wa ko man ko'y kailis ni mo. Kini na lang akong lawas ang akong ibayad ni mo. Sa mo, ni-strong na. Ni-strong na. Ni-strong na, oh. Dali, bi. Lamihan mo, eh. Lamihan mo, eh. Sa kwarto na. At dito. Dino na. Tara sa kwarto. Dura, kabusog pa di magkubus. Saan na kay anak mo? Pero hindi ka ako na cute kayo. Sige ba, Roman? Dugay na kay kong gimingaw. O ba? Hindi lang kahit sukon pa dyan na ako. Lami ay. Umupo na Hindi ka ubo pa sa bid ako. Kaya, buwan. katusking ani mo. Ganina pa naskig kayo. Dako pag yun. Taas ka ayo. Kalayo kang basting akong paananing mo eh. Dito ko maguna ni mo. Ay, iya. Kami, kinit yung baboy. Kalami ano eh. Mas maayo pa magkamusinglong kaysa akong asawa. Lami ni mo budano Roy. Perfect. Ayay ka na. Ayay, kalami. Kasi di na magay. Dali ba? Kanta ka. Sige, basta ko. Dali, may ina mo. Ini. Yay. Utuot man kalami anay. Kana pa. Drive mo na. Drive ka. Kalami Mura. Amitay ko nasay. May netabo ginawa mo ni Nora itong higayon na. Man sa nitabo, nausban pagkikadagan oy. Bisan nabalik na nga akong asawa. Hangtod na nagsabak si Nora.
apan wa ko biyaya nga akong asawa. Sama sa gibuhat sa bana ni Nora ug naluoy ko ni Nora. Apan mahal ko ang akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi, di na ako mahimong gikalimtan. Mao ba? Mamisita nimo kadtong ilmo karong gabi og imo siyang sugton. Nay, ug dako jud kay akong pasalamat sa Ginoo kay gidungog niya akong pag-ampo nga mamisita na ako ang lalaki nga akong nagustuhan, nay. Aw hinuon, buotan man nas ilmo. Pero may nadunggan lang ko nga dili maayong tabi-tabi babahin anang ilmo. Ha? Unsa man tabian, nay, ha? Tapulan ng tawhana. Dili ko na ganahang manarbaho. Mao nga, bisan unsa na lang na siya trabaho, di gyud ko na mo trabaho. Mao nang nag-football, bisag asa ko na mo trabaho, football dayon. Aw, anak man gid nay kay uli tao pa man na siya, o pa may gibuhi. Pero kung maminyo na unya na siya, may anak na, aw mukuki na gid trabaho. Sige, Day, lani. Sugtan ako, Day. Pamayaan lang ka. Ikaw lang babae nga akong pakasalan. Sa di pa ta ka sugton ilmo, may pangutan ako. Unsa man na, Day, ha? Tinuod ang mga tabi ako na dunggan, nga ikaw kuno tapulan man trabaho. Tapulan kong taon. Di tinuloy. Pataka malag tabi ng tao nga nagsulti bahay, ha? Di ka tapulan, oy. Kugihan kay ko. Doon naman pinagsulti na ko bahin, anak. Ug mo sa na iyang nasarap na tabi sa gawas, matapulan kang manrabaho. Nga di ka magdugay sa imong trabahoan. Bakak! Bakak to ng tandem mo, Ay, nakasuko, relax lang ng utana, Di ramon ba ko. ako, di mo lang tinuod-good. Mamungong ako magbundak yun ko. Ang tao nagtabi ni mga day. Iyal kong gidaot. Bebe, kinsa? Kinsa yung tabi ni mo na, ha? Kinsa kan? Kumutol kong naong. Mabab na. Di kay kumutol na kong naong na eh. Lubagon bagay ako liog. Kinsa? Kinsa yung tabi ni mo na, ha? Ako! Ako mo ay nagtabi sa akong anak. Nang, normal ka. Sige, lubagan liog dong. Ikaw din, anang. Amin na ko na. Naabot na sa day ka. Kaya, no. Naabot na day ka mga, gikan sa ilang tiya. Karon lang gyud ko naabot. Nang. Og nabati ko ang gipamong ining lalaki ha. Kining tapulang dako. Sige kuno ilmo be. Lubaga ko nung akong liog. Ako may nagtabi nga tong lani, natapulan ka. Lubaga na na akong liog. Sige na. Go! Lubag! Sorry na. Huwag mo ko kibaw nga ikaw din ang tabian na. Pero di na ito tinuloy. Kugihan ko. Busa kong sugto na kong lani. Pagkasalan ko siya ng Malta. Bida, oy. Imo gyud ay siyang gisugot gabi Kay nakagusto man sad ko ni Elmo. Ay, Lani, ako gikuyawan kung siya ang imong mabana, oy. Basig magkwintas kag bukog sa inyong panagtiayon sa umaabot nga mga adlaw. Nay! Lani. Unsa? Giputpul kas imong trabaho sa inyong amo? Oday, buang nga, oy. Ngano man? Sakpan mo kong tugo. Oras yung trabaho. Tugo mo gugo. Tuog man sag ka. Uy, na-timing man as imong karakter sa nukod imong pagkatao. Uy! Lami kikatugo. Hapit na rin ba ko mga anak ina kung gisabag in taon Elmo? Adi na kong tugo. Pag-unsa naman ta? Wala ba tayo tinikom para uyos akong pagpanganak? Ani manggol ni siya day, ani ni. Pag break time na mo bang, tugo. Ya, pag oras na sa pagbalik sa trabaho, wala mo kong bangon. Lami ngay katug. Naluyang gustong gibuhat gabi. Ay! Mula diha! Kaya bisag dako na ng tiyan ako, mukuan ka malagi hapon. Hindi mo hangula diha. Matug ka. Ay, kasuko day. Aba, di oy. Kita mo doon lipay. Kita duha. Mga magani nga, burot ng tiyan mo, lipay tang duha. Talang, sige magkapamukos na ako. Di magkapabalipad. Ay, pangita yung trabaho ha. Pangita ang Ilmo.
Aw mayo noon kay nadawat dayon siya trabaho. O lagi nay, pero mao lagi usa ka janitor. Maayo na lang na ang janitor, oy. Ang importante nga doon na siya trabaho. Unsa? Napapakal sa simo trabaho? Uday, ani mo guni. Ang service pistol na ko man, natagak man. So, yan, ibuto man. Hapit maigo ang manager. Niagi man siya. Taong ko, uy, kawa, bali mo hinungdan nga pagkatao. Galang, ay kabalaka na eh. Og ma'am, nga pa'y kong trabaho. Day. Kwarto ka na. Kurto, riya pa ka? Uy, dako na nintiyan ako hinampaka ka. Hapit ako mga anak. Murag dili mo ginaon na riya. Huwag kay hinungdan. Huwag kay ayong pagkabana. Day. Victor, Lani, na, naluoy kay kunin mo kay imong bana sila katuog. Luoy kay kunin mo, labi na sa imong anak. Pero mira mo magot man kay way trabaho sa ilmo, sige lang katuog. Ay, nagsalig lang mo sa inyong ginikanan. Kung ako paunta ang imong sugot, palipayon ka unta karon. naglagot ako sa kumpano Victor. O kay bitanyag ka man akong trabaho, dawaton ko na, ugtad ako bisan asa ang gusto mo, Victor. Victor, may trabaho. Iyan pa. Di ba? Unsa? Aw kana Lani, may nagsulti na ako nga may kabit. Nga kabit mo kanang Victor. Og nahadlo ko nga mahibaw na ning akong anak na si Elmo. Busamin tra sayo pa. Buwagi ka ng Victor. Maoy gusto na ko, tay. Nga masayod ang imong anak na nangabit ko. Kagipul ala ko sa batasan ang imong anak, tay. Uy, di siya makapakaon na mong inahan og anak. Tapulan nga way sama. O nagpahayahay lang. Ay, nagmahay ko nga nahimo na ko siya bana, tay. Mahay gyud ko. Niabot kit ang adlaw. Sayod si Elmo nga may kabit ko. Ug wa siya makahimop namo ni Victor. Mitabang man siya kaon sa akong pinalit. Nga ang kwarta gikan sa akong kabit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tonyo. Ginaingon, dili mayo nga magdali-dali sa desisyon pagabuhaton. Kaya ang ending, pagabasulan mo ang tanan. Mao ni nahitabo sa akong kinabuhi nga dako mahimong mahitan. Mitch, niya na ka sa inyo. Kining Mitch, sorry gid kaya nga, wa tamadayon sa atong pagtanaw sini. Saan mo ko naglain mo ko akong tiyan gud. Tungod siguro ni sa kinilaw nga akong gikaon kaganiya. Nagasabot ko, Tonyo. Manaog na ko sa motor. Sige. Mitch, salamat kasi mong pagsabot, Mitch, ha? Sige. Di na lang ko magdugay, kay orang mag-overtake ko na niya akong kuan rin, kang kawason na kayo. Ay, lako sige. na. Mas, sorry ha nga nagdali-dali ko sa nga may importante pa mong kumagtuon gud. Mitch, gamay na lang. Mitch, naman ko gaya. Promise, next time, magdali-dali. Sige na ka, mag-ilis na ko ha. Sige mo, magpaabot ako ang akong importante client. Mas, ato na ko ha. Diyan ako sa bahay nila ni Gretchen. Kutasag bisiw ha. Manaog na ka sa motor. Uy, nagsigap mo suga sa bahay nila Gretchen. Bata ba rin siya? Nga nung may ani pa man kuno ka, Tonyo. Unsa na gudong oras, ha? Alas 11 nas gabi, eh? Di mo ka? Wala lang unta ka mo, anis, mo? Gretchen, kalma lang. Gusto sa ka. Please, sinahin ang tingin mo. Please, Gretchen, sabta sa taong ko, eh. Na ako'y mga clients nga, gati man,
Lain mo ko kung biyaan ako sila. Aron, money lang ko sa inyo. Please, sabta lang ko. Clients. Daghan gyud kay kag clients, no? Natural na ni kamot ko kay para raman ni sa atong future. Future sa imong mata. Huh? Kini Gretchen, abi na ko sa mga taong kaya abi na ko nakasabot ka na ko. Mandi ay. Sorry na ba? Sige na. Please. Sige na ba? Please na. Sorry na. Sige na, babe. Sorry na ba? Sorry na. Okay na. But next time, ha? Dili na ni mausab ang filming dog kay kamo anhi sa amo, ha? Lagi. Sure. Dili na lagi. Promise. Salamat sa pagsabot na ko, ha, Gretchen? Sinawan sa mga motor ba yun? Sama namin kasinaw sa inyo. Hindi mo ba? Hulbot sinaw. Ayaw na lang tuwasa na isulti ni babay. Diyan, wawag kayo lakaw ron? Way hulbot sinaw ron? Way hulbot sinaw. Hulbot pa lang, hulbot pa. Wala kayo dito ron? Wa. Pawais ako. Wa masaya no, mo gusto nun. Nya, saman? Nakabalita na ka? Sabi ng kabalita ba? Santang ka, wagi ko ani mo ikaw ba? Marag seryoso, nakaroon po kita sa mga naong seryoso kay ka. Si Mitch Mabdos! Ikaw nga mahan! Seryoso na! Ay, karaan. Ay, sa itong insultin mo? Ha? Oy, ikaw ba? May pa ka, kinakaibaw ka. Nga, muna na si Mitch karon Mabdos siya. Nakaibaw ko? Kigsultihan mo ko, Mitch. Nadlok siya nga may bawaan siyang mama o papa. Kay makulatingan din ko siya. Makulating ba? Bay, tinuod ka ba? Mabdos si Mitch? Adi kay si Mitch lang. Mabdos, hastas Mila. Unsa? Hastas Gretchen. Unsa? Tulo na. Nga naman taon na hindi man ni Bay. Hulbot sinaw mo ka. Nakibaw man ka nga. Nga Mabdos gid ang tulo na ko kauyab. Ang bawa man gani. Anim ko ni. Nga nung dili mo ko mahibaw ba ito nyo, ha? Nga ilam kong gisultihan. Mayo gani kay wa ko musulti nila nga daghan sila nga imong uyab. Nan karon. Ito naman. Sulta na. Ha? Old pagyud ko. Daan pa ko ba? Daan pa din. Ikaw. Nagduungan ng kamablos ang tulo ni mo kauyab. Si Milog, si Gretchen. Old pagyud ko. Nan karon. Ha? Kinsa man nila yung pagkaslan? Kinsa man, ba ito niyo? Bay, magpili ko kung kinsa nilang tulong akong pakaslan. Siyempre! Hangol na po kag silang tulong yung pagkaslan. Pero bay, kuan ba kaning kung ako'y papilion bay, kung akong pasultihon, si Tiban lang gyapon. Wala. Kung ako'y papilion bitaw bay, seryoso ni. Si Mitch ang akong pakaslang kibuutan. Si Mila na si Gretchen. Pulos tigre. Mo ba? Napos sa murag iring to. Iyang pagani mi, maldita na kayo. Nagol kayo. Naglagot gab ko. Muna siya. Kung usan nila bay, nila ni Mila o Gretchen ang akong pilion, nga pulos mga nager, o yung man maldita kayo. So, the final answer is... Si Mitch ang akong pakaslan. Kibuutan si Mitch. Sa imong tuyo na ko, Tonyo? Kining, sir, mayong adlaw din nimo. May adlaw. Kining, nialagay ko kay sultihan mo si ma'am nga pakaslan ako si Mitch kay Mabdos na siya. Natural kay Usa! Mabdos ang among anak! Kangingig ko ni mong lalakiha ka. Una man yung pamabdo sa mong anak. Yung sa manimo. Ikaw gini mo? Kalma lang sir. Kining sir, di mong sugot sir nga magpakasalmi si Mitch sir. Sugot oy. Wala may mahimo, kuang gula ka. Muna sabong sa manok. Ang usa, gibutang tari. Samtang ang usa, way tari. Mahulupik. Pwede! Nagmasukan mo rin. Pwede! Pagkasling ang mga naglabing madaling panahon, ha? Samtang di pa maklaro ang pagbusyan sa tiyat.
Darling! Oh, darling Mitch! Alaw naman gabi eh. Anong nagmata pa man ka, ha? Nga nung dugay kang naulit to, no? Diin ka? Okay. Pakanaogas na tao ko sa motor, ha? Sa tao kay. Mamanghag man ka diretso. Animal ka to, ho? Nako, bisa ko sa uno dito. Pausa! Mitch! Mabugdo pa tayo! Yaman. Beto niyo. Naon sa mga naon ni mo? Ingo naman ang imong mga buktol. Bisan tayo, amaamang ko rin mo, imo nung kong sungugol mo ang nga. Buktol ni mo ibiho na. Nasayop ko sa pagpili, bay. Nasayop ko sa pagpili ka, Mitch. Mo ba? Dali, magugos sa akong desisyon, bay. Taba. Unsa may imong ipasabot, ha? Doon na pa'y lain nga sa Tigre, bay. Mauna na ang akong asawa nga si Mitch. Buhang kang katawaan ko nimo. Siyap na kang... Nasayop na kasi imong pag butikaw ba ito niyo? Ay, sakit pagit kayang akong tiyan. Ay, naman ito, na. Usama na! Ano naman na? Nasaan na ni? Ako lihat to di mo sa ospital, Mitch. Dili pa. Ha? Paabotan ako mo, abutan ako bana. Nabuang! Umabuto ugma! Mga nakadiha, kisabay! Manabang ni mo! Ako! Iko! Nananas to nyo! Miabot na siya! Sapungi! Ay, malito ka na. Dito na po ni siya gikas sa babay. Karon ka. Oy, Mitch, ohoy! Nananong imong bana, asaban ka! Hoy! May kuhaon ng kusina ka. Aling! Ayaw mga kadaling! Pa? Oh, May adlaw ba? Din ka? Ganin na rin paabot ni mo? Ha? Di na ba siya musugot kaya kimato niya sa ospital? Kaya gusto siyang naaka siyang pagpanganak. Diin ka? Kaya naman ba nagpati na siya? Mautan. Ay, katunyo! Hoy! Lagi kasi mo babay na. Ay, ating basta. Sinyo naman ako sa matao ka! Ayaw ko po kasi. Padungga pa lang. Babay ka pa. Ay, tapi ito magiging sa ilang may kilay! Ay, lagi ito niya. Padungga ba lang nasuko man na. Mitch, o niya lang dunggab day. Lagi naman ka day. Mas naman ospital. Sige. May nagkabigahan ito yung nanon dito pa. Oy, Tonyo, padungga na lang kay para madaan nato siya sa ospital. Ikaw na tayo. Ikaw, Mitch, nayabag. Padungga pag ikaw, nabuang na ka. Nabuang na dito pa. Sige. Nabuang na Sige, Tonyo. Huwag ka magkanahan na kabayanan ka! Tonyo! Ay, paita. Lukso tao na akong kabuhay sa gigdunggab di Mitch nako. May nalang gani kay Michael kumulihay og madunggabi sa Tigre na kong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pina. Kinaingon, bisan unsa kabuutan sa usa ka asawa, basta naana ta sa kawadon, buhaton na lang gid ang tanan aron makakaon. Kung doon ay lalaki nga may kwarta nga muhit, mahala na lang, ihangad na lang ang tanan sila ni. Mao kining nahitabo sa ang kinabuhing ko mahimong. May Day, Pina, sige na taon day. Sugtan ako day. Pagkaslad rin ka. Kay, may namgog trabaho. Mulo, nahibaw ko nga tinuod ka gyud nga nahigugman ako. O lagi? Pero pasaylo ako dong. Dili ikaw ang lalaki nga akong higugma. Dili ikaw gipaabot na ko nga mo'y mapadayag siyang pagmahal. Lagi na. Sa pamadilain taon? O, nagipaabot. Kinaliti man di Pina. Kung dili gani ko ni musugton, di na ko magbinyo. Magpagkatigwang na lang ko ulit tao. Mulo. Kaluoy sa daw ni Mulo, oy, ngawa ni mo sugta gabi eh. Buutan baya tong tauhan na. Unay, buutan siya. O nakita ko nga tinuod gyud siya nga naghigugman ako, nay.
Gisayangan ba ako siyang kugmanay pero unsaon taman uy. Umanggit ko'y gusto niya. Kay kinsa man gud ang lalaki nga imong nagustuhan ha, Pina? Si Edwin noy. Siyang gipaabot ko nga mao'y mapadayag siyang kugmanay. Si Edwin. Si Edwin mamisita nimo karong gabi eh. Unay, manisulti ni Mina na ako. Mamisita na gyud na ako ang lalaki nga dugay ko nagipaabot nga mga litaw na ako, nay. Sugton ko gidayon siya, nay. Kung tinod-on niyang mamisita siya na ako karong gabi, nay. Tinuod ka na, Pina? Imo na kong gisugot? Edwin, tungod kay nagkagusto sad ko nimo. Og di ko gusto og taas nga panahon nga uyab-uyab ha. Gusto ko nga magminyo dayon ta. Oo! O, day, Pina. Mausa ni gusto na ko. Total, gusto naman sa tas edad. Naman sa kong trabaho. Sige, magpakasal ta sa labing madaling nga panahon. Unsa? O, daday. Nanaktag og tao nga mong kumpanya. Tuwad nagis kahinis na gusyo. Ug usa ko sa naapil sa pagkataktak. Pastilan, uy. Mabdos na ba ko si kaduhan natong anak? Mag-usa naman lang niya tayo ni. Kuno ka ni trabaho. Kagamay ragot sa pabaw ni Edwin sa iyang pagkataktak sa trabaho, God. Kinahanglan gyud na nga makakita sa glaing trabaho, ha? Kaya kanang iyang nabaon, sakto ra na sa pagpanganak nimo ang iyang pabawong kwarta. Sobra pa sa tingali ng kamay na uy. Pero maglisod yun may kundi din makakitag trabaho sa Edwin. Mauna diha, kung simulo pa unta ang imong nabana, hayahay unta kay karon, Pina. Kaysa akong nahibawan, manager naman kunos mulo. Sa kumpanya nga iyang gitrabahuan, manager. Nay. Unsa? Ingata kasi doon siyang high blood, nay. Ug doon sa ospital. Huwag yun may kwartang magamit, nay. Stilan, pagkada kong problema, ani ron. Ang kwarta di ay. Ha? Ang kwarta di nga pabaw ni Edwin sa iyang pagtaktak sa iyang trabaho, ha? Pagkataktak. Hurot na dito. Hurot na. Pila ragod taon to. Ay, pastilan pagkada kong problema, baya taon ini, uy. Tuhar ba inyong anak? Salo ako na. Salo ako. Pero bagusan ako pangisa trabaho. Inutulong ko. Si kamanggog ka og baboy, good. Taki ka na hinuon. Oh? Mag-unsa naman ang tayo ni Ron. Duhara ba na nga to, anak? Busa ako. Ako ang mangita og pahaging nga trabaho. Mabuhit ang atong mga anak. Mayo kini akan na ang amahan ni mo, Lunay. Usam ko na yung tuyo na ko. Importante ko no ang iyang tuyo nimo. Dali, Sud. Tuwa si sa may kaida. Nagpaabot nimo. Unsa? Mao ka na, Pina. Human masayod si Mulo nga nainutil ng imong bana. Nalipay siya. Ug ni ako, aron sultihan ka. Nga gusto siyang makikita nimo aron tabhangan ka sa inyong kalisod karon. Pero, Noy, wala siya makuha na ko. May bana na ko. Basta kay gusto siyang makikita nimo. Tungod kay hangtod karon, ikaw paghihapon ang iyang gihigugma. Unsa? Ay, inay na ito. Kahawa na ko din eh. Hinay. Kunay sagad disgrasya. Masod atong oo ni. Ay.
Hello. Unsa? Mao ka na, Pina. Gusto ko masulog ko ikaw sa tanang higayon. Ganahan kay ko nimo. Hawan kayo. Biyahin mo ba na ubang anak? Magtaban ta? Pero mo no, mahal ko nga akong mga anak. Di ko makahimo sa pagbiya sa akong mga anak. Ang ako noong bana, okay ra kay di naman ito makakaya. Di na ito kadagan-dagag hawan. Inutin naman. Pero ang akong mga anak, kana ang dili yun mo no. Gisop ako simulo ang gustong magtaban ni. Kay di gina ko mahimong biyanduhan ako ka mga anak. Wa siya nahimo. Ikaw na lang sa kumipahiyong. Yung managsama man day migbiyon na una. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Katrina. Ginaingon, dili ko hambugira, chubby ko o gwapa. Og di na kinahanglan ng exercise pa. Kay mo samot niya kung kagwapa. Na, lisod na. Magdumot niya sila nga ex niya. Oh, mo na ni ang karkar. Kinsa ginahan manaog aron magpalit og litsong baboy aron ato babawon sa dagat. Parato ra din Unya, lami Danis. Lami pod. Murag parehas nimo kalami. Mao ba din? Nga naman, nakatilaw na day ka na po. Hapit na. Hey! Guys, ay magto ni Dennis. Kay layo rin sinod ang niyang gisulti. Unsa man? Manghunong ta din heron mamalit og lechong baboy o di na lang? Ha? Ano daw? Bitaw. Manghunong tayo kay mamalit ko tag ditagon. Bitaw. Okay, sige. Mamalit tag makaon, Dennis. Aron daghan tag mabawon na food sa atong kaliguan nga resort. Okay. Adto ta sa unahan hulong sa may rotunda. Kay tuwa dito dapit ang ilang merkado nga daghang na maligaw og lechon baboy. Kisa naghipos kong rasguard. Sita! Dong Cholo, unsa imong gipangita, Dong? Kuan ba? Akong bagong rasguard ba? Nasita? Nagkakita ka? Uy, hala. Mao man tong gipasod ni Dong George sa iyang bag. Kay maligo kuno sila sa pool sa clubhouse ning subdivision. Unsa? Kada ko adto, muti ang isulob. Nasita, ato sa clubhouse si Diyos. Dan ato yung rasguard. Kuha atong ako kay gimito na ko. Uy, mulakaw pod ikaw, Dong Cholo. Oo, nasita. Mapagsus mga barkadan ko. Mato ko sa best resort. Umovertime Soltelas dati si mami, ha? Nahala, sige. Panghurot mong panglakaw. Maayo hinoon nga ako rang usa ang mahibilin dinhi sa inyong bay. Wow! Nice, uy. Niyato ining floating cottage. Hoy Katrina, hindi maghiat ha kay basig matuwad ding floating cottage. Bugat ba kang bayhana ka? KJ. At least, lami siyang bayhana. Lami siyang bayhana. Lami. Yan po si Chulo. Hoy, bay Chulo! Kaman, nangawa na mo? Gutom lagi ko. Uy, sa may mong gisakin, Cholo, ha? Nagmotor ko kat. Yapas ko eh. Niam ka. Hala, no? Gandig ni ako. Lami siyang bayhana. Lami siyang bayhana. Lami. Ang daw. Timing mong pag-abot bay Chulo. Mga lami. Sige na, ay. Mga una ta kay naglaway na ba ako sa lechon, ay. Basta ko. Ako sad. Naglaway ko ni mo, Katrina. Lami, ikipitaw ko, Cholo. Isagwa pa kakatilaw na ako. Ako gusto mo kay kong mutilaw ni mo, Katrina. Sige na tayo. Mga haon na ta. Unya na ng tilaw-tilaw ninyong duha. Mga haon na ta. Mga na! May hindi kayo musayaw, bay Dennis. Pwede ko din nag-practice ako stepping pero ikaw, kamo ni Katrina. Ay, namu pa na yun na sir mo eh. Ay, Katrina. Mangayaw tanduhan na. Ay, human ako pa ko nagkalit ng baboy. Ay, pulabi niya, oy. Atakihon biya ka. Ako atakihon. Atakihon lang galing. Dapat sa tumudahan ako sa hospital, di ba? Grabihan mo ba kaon, oy? Ang mga tanan ng kaon. Ikaw, wa pa. Kaon, bagyapong ka. Mawala ba Chulo? Kung sa Katrina yung mga asawa, pag andam-andam na lang daan og dakarta. Kada sweldo nato, sudli gid yang itim ha.
Di ko makaginawa. Tabang ako ninyo. Tabang. Tabang. Uy! Stang! Actress ka no? Ay, Tulong ka na no? Taka ni mo, eh. Kuyawan, may mintanan, ha? Ikaw kitang buka ka. Ikaw kitang buka ka. Ikaw, ha? Why, chulong buhay ko doon ko kaksa, eh. Imo man giblo angan, ha? Imo man giblo angan? Ang angay mo tambuka ka. Lips to lipod, taka. Sir, ma'am, wa diri ang inyong mga anak. Nangiskirda sila. Ha? Unsa ba'y nangiskirda sita? Ay, namiyas bahay, good. Hayom din sila sita. Si Josh, tuwa sa clubhouse, naligo sa swimming pool. Si Dong Cholo, tuwa pod siya sa iyang mga barkada, nag-beach sa layo. O mao ba man ang sita? Ang sa ato pa? Sa ato pa, sir, same as usual, ako rang usa ang di aron sa inyong bay. Magbuhay ray na ko karon na sad. Chulo. Oy! Sa kamunduhan ni? Uy, bakit mo di ay? Uy, grabe ha! Taod-taod na lang inyong lips to lips ha! Tabunin. Baya, ang tambok! Iganahang pog lips to lips si Cholo! Ay, paminaw. Ikapyot! Naging siyang Cholo! Wala na! Uy! Wala na! Itakilid ang floating cottage! Uy! Uy, Cholo! Si Katrina! Kung magkabantay niya, Bay Dinis! Uy, tara! Duwalas ba yung tambok eh? Thank you! Luwas si Katrina! Kusog din nilang mo ni Katrina! Launa man siya nato sa baybayo, no? No wonder! Balyin na, God! Cholo, hay naman ang atong mga barkada. Nas cottage, natug. Ikabas tong kiat ganina. Lingaw kay taganiha sa. Lain-laing games lang ang atong giduwa. Mao. Sorry ganina, ha? Ay kasuko nga. Gikalitan ka lips to lips, ha? Ay, okay na to, oy. At least, nakatilaw na ka sa kong lips. Huwag ka marayas kong gibuhat. Yung malain man ko. Nagilamian man po ko. Mao na yung ganahay mo kay game kay ka. Dili ka artist sa mas ubang mga babae. Sama sa ubang mga papay na may agis imong kuan. Si Kuan ba? Kana ba ang? Akini? Kinigod. Ay, patagagikap eh. Di niya na magkapugong. Di ka kapugong anak. Maigo ng imong agtang. Burot ng tiyan mo. Ay, paburuta. Serious ka? Nagkumitsa pa rin akong naong nga naglito ka to. Kuno. Okay ka nga. Kung gabi una. Tubag ako, Katrina. Tubag ako. Dili kid makontak ang cellphone ni Cholo ay. Huwag gid siya musulti na ako kung asa silang dapita sa iyang mga barkada nga maligo og dagat. Matod niya, basta layo ko no. Sa south ko no dapit. Asang layo ka, no? Kadaghang beach resorts sa south nga bahin. Wa ko pa uban na. Doon na siguro gihimong milagro ang buang nga Cholo ay. Basta lagi. May bawaan gani na ako nga may lain na sa siyang babae. Makatilaw na sa siya sa akong mga kuko. Ipataop ko ning taas og hait kong kuko sa mga mata sa iyang babae. Liberated kong pagkababae. Naibaw ka kit na anak Cholo. Og sa tanang mga lalaki nga akong nailan, ikaw rang umusaway sa akong pagkaako. Sa akong pagkatambok. Gani, miday ka pa ning akong lawas nga matud pang Dennis, balian ako no. Nganday ko dingon anak ka. Kung di ako masawa, may katil ko. May unlan pa. Joe. Cute kay ka. Ilabi mo katawa na ka, Chol. Lami po ka, Katrina. Kung okay ka.
Unya? Basig masukong imo mga girlfriends. Di na may tabo eh. Mas lang may bawang. Oh, di ay. So, ganahan gede ka. Kana kung okay ka, pero kung dili ako, di pa ko mahugusin mo. Pero kung ingnan kang pugsa ko. Ha? Pugsa ko ba? Kung gusto ka. Sige na, lugos ako. Ay, kung kumidya ka? Walagi ko magkumidya. Lugos ako pa. Kana kung makalugos ka na ako. Kana kung makakaya ka na ako, o great. Kaya? Tambok biya kay ko. Basta? Oo! Lugos di ka? Now na! Ay! Chola, hindi mo magkapos mo Kuchita, I love you. I love you. Lagi. I love you too, Chola. Agad-agad. Sa dugayan. Ina. Chola. Katli. Daan pa ko? May laing babae na sad si Cholo. Cholo! Cholo, wake up! Janice! Oh, ako! Kinsa na sa ning babayhana nga imong gikadog, ha? Sa paagon. Kining bayhana nga imong gipuli na ko, Cholo? Janice! Kining balyena? Uy, Janice! Uy! Nausab na tayo mong taste karon. Janice, ayaw pag-iskandalo. Og ikaw babayhana ka. Mangingilog kang dako! Ayaw ba? Uy, ikaw! Kopti ang ako kamot! Uy, ay kita ka? Makakauras ka sa akong naw? Ay, girl, dili ko ang bugera dyan. Chubby ko, pero lamig pa ko ni mo, no? Kanang lawas ni mo nga bukog panit na lang, na? Sakitan ng lalaki, anak, girl! Mo, ayaw na lang tuga-tuga nga mabunot na ako kay basig mabalik-balik ng imong kabukugan. Ah! Ala! Sige, Cholo. Dadaan ang imong uyab. Huwag na batasan na. Janice! Siya asawa, mamukot na. Janice, dali. Gawa sa cottage. Wa kay katungod ako. Kabati ka? Wa kay katungod ako. Ano? Nakasabot ka niya sa uyab ni Cholo. Pero nakasabot sa nitong iya, insecurity lang. Ibisag sa akong chubby, ilalagay magkagusto na ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Libet. Ginaingon, dili ko tuyo nga magpakasa. Kung nahitabo man ang tanan, pagbuot kini sa kapalaran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Ay, isod ko ni sa ref ning kinumpra na kong 2 ka kilo nga karne nga manok ug baboy. Anam nang ina ko gluto. Gusto na ning nakumpra na ko eh. Pipila ka adlaw na sa ning konsumo. Usa ka tray nga itlog, mao pa ni akong gipalit og usa ka kilo nga buwad putpuron. Uy, hala, kadagan ba ng mga tao nga nagtapok sa bahay nila ni Marilinda og Pariti mo eh? Usa man kayo nahitabo? Ay, wag na gud maglihok si Linda nga gidalik sakay sa bulansa, oy. Tinuod nga gi-atake sa high blood si Marilinda, ha? Ay, oo, libet, oy. Ikaw rin, ha? Uy. Magod, oy. Wag na maglihok na. Hala no, Diyos ko. Mao di tingali tong tingog sa ambulansya nga nabati na ko ganiha. Asang ospitala ka siya karon gida? Asa? Naibaw na ko day kay manay nadunggan ko nga tabi-tabi sa gawas. Kaluoy taon ni Marilinda, uy. 20 pa ka pinang edad. Usa pag anak nila ni Pariti mo, eh. Luoy ang Mari, uy. O di naman tuloy si Marilinda day kay nakapahuway naman to. Ang luoy, ang buhi niyang bana nga iyang gibiyaan. Napalaturjak na ba kaya na si Paritimoy? Kinsa na iyang jirjiro nga. Gusto gyud kadong. Kinsa naman lang kay Jerjero ni Pariti mo, no? O na. Bida eh. Mga ni problema. Pero, day, basin, naabot na ron ang haya ni Marilinda. Muato ta sa ila, ha? Oh, sige, tanadong. Mobilar ta sa haya ni Marilinda. Jesus, kabata pa tao ng dindang. Ang imo mo taong kong gibiyaan, day. Gamay pa taon kayo nga itong anak. Nagsabot bang tatanga. Manghuran na to si Inday. Kasi naman ay akong taong jinjiro nini nga.
kape Ayaw po. palagi sa imong kaguol. Ngita Pero, tag uy, kape. kung saon taman, di aramang yun kutob ang kinabuhi ni Marilinda. Marilin. Mao gina pre. O guman sa lubong ni Marilinda pre. Panguyab na lang dayon og laing babae pre para doon na kay magakos-gakos kada gabi ba. Love kay na akong asawa, pre. Kay, sa kadagan sa babae nga, akong gitudyak, pre. So, siya rin nakagwanta sa gidakos ako. O, sana all. Hibaw na ba yun ka nga, kung sa gidakon ni ako, pre. Malisang ka. Hala. Oo, pre. Oy. Ano ako dahil ni kang Pakingon ko, pretty mo pre, nga. Sana all, gid, pre. Sana all. Believe ko ni Marilinda, pre. Kaya nakagwanta siya sa imo. Pero, makakita pa ka og laing babae, pre, nga makaagwanta sa dakon sa imo, ha, pre. Ampo lang is Ginoo, pre. Ha? Kaha, pre? Oo, uy. Kaha. Uy, magkita ba ka kung laing babae nga makagwanta ng gidakos ako? Makakita pa ka ako, pre? Maubad ay dong kanor? Dako di kinang kang pakitimoy. Na. Unya, taas pagit kaayo. Murag kabayo lagi. Ay, huy, Diyos ko, Diyos ko. Hala. Dako gyud kay day. Grabe ka taas og dako kinang iya, ha. Hala. So, gani daghan na kay babae mi agi ana niya. Ay so ito kay ko kumpare gani. Suod niya na. Oo. Unya. Daghan kay mi agi ana niya, wa magdugay. Hala. Oo, labi nag maigo na niya. May labtan niya. Buwagan din siya kay di ka agwantas gidakon siya. Oo ba? Timurid sa maging usa. Hala no? Pantugra? Unsa ba to, gra? Nga kun, magkaatubang ni Paritimoy. Magkaatubang ni, nay makita gin ako. Bakal kayo ang atubangan. Mututok sa di ka? Ha? Ay, di na ako tuyuon. Oo. Bisan kinsang babae makakita. Bisa ako kay lapke kay kumuha lang ko. Bigo. Maagi lagi mo mata lagi. Mao lagi, grabe ka dako. Mao na iya, ha. Ikaw day libit ba? Kung maigo ka ng kang Paritimoy, no? Nah, yayay ka. Di na gyud ka magpausap pa kay sakit kayo. We. Lagi, ospital gid dangatan nimo. We siguro eh. Ha? Aguntador ba kay kog sakit? Day limit. Nah, ay na lang pangante day sa gidakon sa kang Paritimoy day. Grabe gid day. Wa magani ka gwanta ting mga babae nga dagko kayo nga miagi niya. Ikaw pa? Uy, siguro uy. Kagwanta man gani si Marilinda nga mas gamay pa to siya nako. Ako pa ka ha? Day limit. Mao din ay tuyo mo sa imong pag-anhi dinhi. Tay Lupet? O day, nakahigayon po kog anhi kay duty man akong bana nga si Kanor. Kanang, day, nagkauyab mong ginuan ng Paritimoy day pa. Tinuod ba nga, imo siyang gibuwagan tungod sa gidakon sa iya ha? Ay, bueno ha, kita ramang yung duha ang nagsulti no. Bitaw day, uy, ako nang gibuwakan, uy. Di ko kaagwanta sa gidakon sa iya, uy. Inigamit niya na ako, mura kong mga anak. Pero ang iyang asawa, si Aning Marilinda ba? Nakaagwanta man lagi siya. Mo sa ganun, nabiliban ako adtong iyang asawa ay basin og dako sa tingali tong iya day o di ba agwantador lang yutog sakit kanan kining abi nimo day ang kang Kanor ba dili pa ya dako gibati nga unsa day nga gusto gyud kong musuway og sakit day gusto kong makatilaw og unsay sakit unya kanang halang-halang hala no day libit. Maupagaw ano? Yes, mao na gaw. Nakasuway ko ang kag Timoy. Nagisi akong ba. Hasta nga akong tubot. Grabe ka na ko! Grabe, sad ni mo gaw. Lagi! Gaw, abi ni mo gaw. Si Paritimoy ba? Sige ba na siya tutok na ako gaw. Uy, hala. Lagi! Murad yun og katorjak kon siya nga magtanaw na ako gaw. Uy, gaw, ayaw yun gaw. Syagit galing baka na niya. Grabe kay na. Grabe sa ni mo gaw. O lagi! Nakasuway mo nagbaka tao. Grabe kay na. Uy, ay, abinin mo, uy, ayaw lang taon. Kay labos tada, no? Kay may bana man ka. Basi ngayon mo ng kriminal taos Kanor taon kung masakban taon mo niya nga magpatungal kag laing laki taon. Uy, halagaw, uy, dilin sa kumupiya sa akong banagaw. Ha? Di kumupiya. Gusto naman kong musuway og sakit. Gusto ko musuway og unsay bation anang hap
introduce. Unya, halang-halang. Oh, go, libes! Pretty Moy. Ikaw magguday ning ni Ni ataon. Hinday. Ni lagi ka. Naibaw kong wa ron din ni ang imong bana. Mari lang, mari. Pwede bang muda yung susod? May importante lang kung tuyo ni mo, mari. Uy, hala. Hala, nagbagal man na atubangan, uy. Pwede bang muda yung kusod, mari? Pwede ko muda yun, mari? Aha? Ay, oo, dali. Sud, Pretty Moy. Dayon, dali, friend. Unsa? Maunay sulti ni anot bayot nga ako igagaw? Oo, mari. Gusto mo kuno kang mutila og sakit. Ay, hindi na! Pretty Moy, uy. Imong ko kung gikalitalog ako sugak. Ayaw ba? Kay kabagal si mo tubangan, pinipag-iit sa akong tiyan, pre. Tanas ka niyong kwarto, Debbie. Tanan tayo, Mari. Di na ako makaungan ko sa sukad namatay ng akong asawa. Pretty Moy. May banataon ko. Lamia din ungaro ni ang imo. Ang hilap pa. Kagilok yun, Moy. Grabe, kagilok. Karon. Ano mo naman sa kuan pagilukay. Parin mo sa pasakitay. Ubuan ko na akong rifa. Lagi ko. Hala! Hindi mo Hindi mo lang tangan, pre! Ako ni Marin. Hala, Libi. Ibitan yung duha mo ka. Paha. Oops. Pre, tuko rin mag-sakit. Kini. Birahe! Bombahe! Uy, hindi mo ikasakay ka namin. Sakit. Sakayot. Sakit. Naku, matilawin sa kumana. Kaya na nakuha ka ng kalibon. Ay, kinidugalon. Dali mo. Sakit namin. Nagasahagit ko sa akong bana. Gitilawan man gyud nako ang Pretty Moy. Grabe ka sakit, uy. Grabe, cute ka sakit. Pero, grabe sad ka lami. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lemuel. Ginaingon, ang usa ka relasyon gihimo sa duha ka binuhat. Ang usa ka libong saad, o usa ka libong kondisyon. Ang usa, makamamutuo o makamaon mo sabot. Ang usa, maayo magmamaog istorya o magselos na dili pod masabot. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Di ara nga akong bayad bayo. Ay, salamat, sir. Ay, sakit sa kubo ko. Ay, ni anak ko sa amo. Ay, mo replace thesis sa akong pag-text niya kanina nga mag-overtime ko. Daites! Abli ko, day! Day? Ay! Uy! Abli! Tama ko ni mong kauras! Uy! Disi, ate! Gusto na! Pakita na ba ako? Tama na nga akong gaping! Gusto ba, disi? Gusto na! Gusto na ba? Ay! Ma? Bisa na! Di ako kusina! Si Lemuel ko, ma! Lemuel! Ay kadiyot sa ha! Tiwason sa rin akong ipabukal nga initubig daw!
Wa gina ko makontak ang iyang cellphone da. Nilakaw na diretso nga wa mamahaw. Ug wa mananghid na ako nga mulakaw na siya. Animal yung banaha ay. Gipasamot kini akong kalagot niya gabi eh. Bantay ka lang na akong tawhana kay nagpauli ni mo karong hapon. Bantay ka lang yun ako. Limuel, kasayugod ni mong mianhis ato. Gikan pa kas imong trabaho? Padung pukos trabaho, ma. Mao ba? Uy, naunsa ba nang imong aping? Nakaurasan og iring, ma. Ha? Uy, nga nugod intaw na kaurasan ka mag-iring. Nagselos na sad, ma. Ha? Ay, kapuyang kinabuhay. Tay pa nagselos na sad ang inyong iring nagselos? Nga naman, giulugan ni mo sa iyang pagkaon? Sus, mama sa day. Di man dahil makasabot sa akong ipasabot. Ha? Ay kay unsa mo gud imong ipasabot oy? Ikaw ras na siya kong tese, ma. Unsa? Ngano god? Kadiot, unsa man ka nakapamahaw na ka? Mamahaw na ta diri be. Inom lang ko kape, ma. Sa opisina lang kumahaw. Nala sige, aray tas kusina aron magtiwas ta diri istorya. Nagselos lagi siya, ma. Dugay mo kung nauli gabi eh. Perting ang suko, ah. Pag ablay niya sa baltahan, walang ganun mong utana, diin ko. Ganong dugay kong nauli. Karoon na siya diretso sa kuha? Unsa gud di ay? Wasa din mo sulti mag-overtime ka. Akong itiksan, ma. Huwag siya reply. Sus, ambot na ng asawaha mo eh. Istoryahin niya ng asawa ni mo Limuel ay. Kapoy. Di man maayon niyang gibuhat, oy. Wa man gani ka katilaw bisag kusigi ka nako nga kung ako'y nagbuhi nimo ug nag-amuma ninyong akong mga anak. Unya karon nga minyo na mo, masamda na hinon ng inyong panit. Sultihin na Stacy ha, nga wa ko makauyo na nang yang gibuhat nimo. Na, kamoy istorya niya mo eh. May kay babae ka, ug inahan bagyot ka. Hahay, gano bitong namili mong asawang mga kaliwat ug mga iring. Ang animal ay. Ano ka ni balik dayon ni siya? Wa mo duty? What? Ngano ni balik man ka? Oh, ako ni Tessie. Oh, ikaw diri ma. Abi na ko si Limuel. Makadayon ba ko? Oh, makadayon uy. Nganon di good. Dali ma. Susa? Gibugdog kang tisi gabi? Lagi ba jure? Nagsilos na sad. Naunsa man ang asawa niyo ba eh? Silusam kayo. Sobra kang magsilos na. Gisabot ko ang iyang pagkasilusa, bay. Pero murag, nasubrahan naman po di ba eh? Pastilan na. Wa kay sweltes imong asawa ba Limuel? Ay. Susugon gikas magkauban natong sa baho. Katong mga babae. Na nagiaway sa kas inyong iring. Bahalag katahuan ko nila eh. Dito ko na mainit ilang mama. Kay, diretso mo kong lakaw. Wala ko malang ginitis eh. Kay, nahiubot ko siyang gibuhat. Luoyag paita sa amigo na ko. Di mala sa asawa. Kung ako pa na si mong dapit, Limuel, biyaan ako ng asawa, hay? Bay, Jury. Nagpalaban din mo ang imong anak, ma. Di ba sa ingon nga nagpalaban, Tessie? Misulti lang siya nako nga nahiubo siya sa imong kipuhat. Wa pa day siya malutas. Oh. Ayaw anang sultiha ha, Tessie. Responsable ba yan ang akong anak, day? Buutan na si Limuel. Kung buutan pa untang imong anak, ma, mag-agad siya nako kung okay ba ko nga mag-overtime siya. Giteksan ka bitaw kuno niya, pero man kuno ka mo reply. Ingon ini na lang, ma. Kung mag-away ka ni Misa Kumbana, may mo ba dili lang ka mag-apil-apil? Oh. Makisawsaw ka pa man hinuon, uy. Nga ako naman ang dunay katungod ni Limuel. Oh, Tessie. Maayo kung tagdi lang siya sa puto ining ableron. Ug malipay siya nga gidad-ano ko siya ining buwak. Lord, please. Para imo ning buwak oh. Dawata. Salamat. Sayo man lagi ka na uli. Ni sayo kog out kay
sa imo kong niin pagbuntag. Dinhi ang imong inahan. Nagsulti mo? Nagpalaban ka niya? Oo, manday. Dito ko diretsyo sila mama magbuntag sa wa pa ko maadto sa opisina. Mao lagi, kay nisumbong ka. Ay, gusto na tayo eh. Saman, nagluto na ka? Doon ka tag-dinner ha? Lem! Paliho kong tunol sa akong towel. Nalimot kong dadiri sa bathroom. Oo, day! Arang-arang. So, salamat taon. Kaya naulian na siya. Day, basa pa man imong buhok. Ayaw sa paghigda. Dili day kaganahan nga basa pa akong buhok. Oh, ganahan. Thank you sa flower ha. Maayo ka mo am-am na ko. Gusto lang ko nga na kay peace of mind, day. Mahungyo lang ko nimo, be. Ayaw na gud pagsilos. Wa mo ko'y gibuhat nga dauton gud, day ba? Husto na. Dili na ta magiskot anak kay mabadmod na sa dunya ko. Sorry, day. Butas akong asawa. Uy. Natural. Umang naliko. Lam. Ako rin bahala niyo, ma. Lipayon ti karon. Insensya ko sa akong pagkauras ni Mukod. Diya sa akong bana, uy. Wani kaso, day. Basta ha, lipayon ko nimo. Tagpahon pag yun ti ka, Lam. Lumel. Ay, basta. Tumarsa ko sa akong pills. Ayun nga, good. Gusto kong mangabdos na ka. Di ko pwede, uy. Tayo basta ha. That for me. Wait, yun na aron. Kay drive, ha? Ako lagi. Shit. Mubirki ka. Lagi. Nagbahon man di ka. Puta ni mo. Video kita. Balimwil! Ngano ka ba, Julie? Grabe sa inyong earrings, ha? Pagka-bribe na sa inyong earrings, ha? Unsa ka diha? Ngano ka? Humang kagikauras niyong earring, eh. Karon gichikininihan na sa ga. Grabe, ha? Nindot kay akong feelings ron, bay. Kay first time nga gilipay ko gitagbo ko sa kong asawa gabi, eh. Ha? Bay, Julie. Dugay kaming nahuman gabi ni TC, bay. Siya ni drive, bay. Iyang gibuhat na ko ang tanga. May pa'y umatagbaw ko. Tingnan mo tagbaw gabi, bay. Unya, bay. Gusto na diya, gusto na. Pauli mo ko sa amo. Magtagbaw ko ba ko nga. Panabi niya kay. Magpasuya, mabuga. Katong gabi una, dili na ko makalimtan. Kay first time si tising akong asawa, ni drive. Kung natagbag ko. Mao to mga kasuners atong Palamay Drama Compilation Part 163. O usbo na ko pagpasalamat. Salamat kay sa tanan nagka-comment sa kuha. Salamat jud sa inyo ha. O sa inyong pagwalay escape mga kasuners, salamat jud kaayo katong mga mugbo nga salamat kaayo sa nakasabot sa kuha. Daghang salamat sa inyo ha. Ug akong i-shout out tanang nagka-comment sa kuha. Shout out na ko si Ma'am Del Sam 99, si Bernadette Larcy, Oscar Abedog, shout out mo diha. Si Barbie Casdi, shout out. Hilda Asuncion, Larny Vidal, Ginny BT, Elvira Nancy, Isel Candy, Jenaline Saros, Lindsay Arnel, Elvira Nancy, Rosemary Princess, Lina Buna, o si Ginny BT, si Karen Baroy, o si Judith Sakia. Umauta mong sinners, atong i-shout out tanan ka comment sa tuwa. O atang-atangin na po mga kasiners, ato ang Part 164, maghinahinay na sa tag-edit para sa inyo mag-listeners para madugangan na po na to atong kalingawan. Usbo na po mag-listeners, dagan salamat sa iyong tanan.